welcome back to Vie Paresan TV. Yo! So today's video mga bay, nasa ito na restaurant o pagkaonan. So gitawag ni o Paresan, kisay na kayo ba na ano yung idea na Paresan na pagkaon sa lapu-lapu. So may pagkaon na Paris, no? So mga bay, shout out ako sa Fish Kiko, Fish Aparo po na Jersey. Salamat tayo. So putakit sa dito mga bay, doon na natin. So I can learn how to love. So welcome back mga bay. So naanata din no sa Vie Paresan. So Paresan na pagkaon daw. May pang pagkaon na Paris no. So ang kasabot sa Paresan mga bay, Paris, mami at marrow. So mami noodles man siguro na. So ang marrow mao ni ang bukog. So pagkaron gi-init gi-torch no para maluto. Siya mo ni kuan ba no para paluto. So mo din ang chip cook din no sa Paresan. Is the name ni mo ba? Mark. Oh, Mark. Si Mark mga bay, chip cook din sa Paresan. So maone mga bay no. So maone siya ang Paris, Vie Paresan. So maone siya ang marrow. Marrow mga bay. So Java. So first na tong kaon ni ngani na klase na pagkaon. So far so good. So mga hilig ko mga ngani ganahan jud I'm sure. So marrow. Namay sa kailang sabaw mga bay. Mo kaning sabaw murag sabaw ni kaning kuan bukog. Five minutes later. So karon mga bay man na tagkaon no. So lami jud kistan na ng ilang mga pagkaon diri. So wala lamin order og mami kay wala man ganay pag mami. So among gi kuan lang is katong marrow combo. So beef pares o marrow combo. So lami jud kay ang duha. So karon nara ilang location diri napit sa Mactan Airbase.
dito, mactan or base. So dali ra tultulon. So na phone shop at ba. So try ninyo mga bay. So ari mo diri, affordable ra, pwede ra sa bulsa. So let's go. Peace out. You